Kini ang tingog sa Subo, labing una nga internet radio nga nagsigya sa dakbayan sa Subo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa laing-laing suot sa kalibutan. Kini ang tingog sa Subo. Bakat balik-balikon mahimong tinuod yadtong wala masayod labi na og walay pangatarungan nga mubarog. Mao gani ano mo kining atong tulumanon. Giyas pagtulunan sa simbahan Katoliko. Nagdumala sa atong igsoon sa pagtuo. Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa nga nanukad sa mayong gabi kaninyong tanan. Kini na usab inyong ubos nga alagad Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa makig-uban usab kaninyo nining ato ang tulumanon giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko matag Domingo, alas 7 hangtod sa alas 7:30 sa gabi. Ngatong pag-hisgot-hisgotan karon og unsa jud ning ato ang gitawag natog atong pagkakita. Pero sa dili pa ato na kining buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O langit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo nganiya bisan sa among kakapoy, bisan sa among kaluya, imo kaming gitagaan og kabaskog. Gitagaan mo kami og panahon nga makahanggab pa sa labas nga hangin, makatungtong pa ining yuta nga imong gibuhat ug makatan-aw pa sa mga tanom nga imong nahimo. O Dios, salamat kay sa tanan sa imong mga kaayo nga gipadangat nimo diri kanamo. Ug among ipangyopo kanimo ang among mga kaigsuonan nga mga masakiton nga naa karon sa tagsa-tagsa nila ka panimalay. Ang mga masakiton nga naa sa kabukiran, ang mga masakiton nga nangandoy pa nga mabuhi nining ibabaw sa kalibutan. Ang masakiton in taon nga na igo sa gitawag nga cancer nga matud pa sakit nga wala na kaayuhan. O langitong Diyos, hari sareng hari, ang pangayopo diya kanimo, nga alimon mo ang ilahang mga sakit. Hikapon mo ang tagsatagsa nila kabalatian. Watagan mo og lugway ang tagsatagsa nila kinabuhi, nga makausab sila sa ilang kaugalingon, makabag-o sila sa ilang kaugalingon, aron mahimo usab silang paning-ignan sa ilahang mga pamilya, ilahang mga kasilinganan, ug ingon usab sa ilang mga kamiguhan nga nagsudong diha kanila, aron mogawas ang imong kaayo ug gugma o Dios sa ilang pagbuhat ug minatarong sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon. Wa mo sa ipangyopo kanimo amo mga kaigsuonan nga nagumo na sa bisyo, nga mubalik na sa ilang tarong nga binuhatan, nga magbag-o na sila sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi. Among pangaliya sa lingit nung inahan, Birhen Maria, nga imong ipakunsad ang imuhang libuan ka mga anghel nga gipanguluhan ni Senyor San Miguel, nga mo'y mohikap sa tagsa-tagsa nila kakasing-kasing aron mobalik sila diya sa imong kiliran ug magkinabuhi na diya sa pagkabuutan. Ug amo usang pangyopo kanimo o Dios, gagahom sa tanan ang amo mga kaigsuonan nga dugay na nga mitaliwan ining kalibutana, labi na gyud ang mga kaigsuonan nga nahiatlan sa kalit nga kamatayon nga wala in taon makahinulsol, nga karon nagapos pa diya sa purgatorio. Among pangaliya o pangyopo kanimo nga pasayloon mo sa ilang mga sala, ug badbaran mo sila sa ilang gapos, ug dadon mo sila diya sa imong kiliran. Kining tanan Amahan, among gihangad ug gipangyopo kanimo, kinsa ikaw bugtong ug buhi ug naghari dinis babaw sa kalibutan, kang Santa Maria Inahan, buspanabang ni Senyor San Jose, sa tanang mga santo sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesukristo, imong anak kabugtong, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong nga pag-hisgot-hisgutan karon mga igsoon about naning unsa kitang atong pagkakita. Kay daghang tag mga wa na to matugkad. Doon tayo mga kaigsuonan nga moingon sila nga
kining taw naa kana siya dautan na pagkatao. Tanahon ta ba? Tanahon ta sa atong kaugalingon nga kana si Tampolano dautan man siya pagkatao. Doon na po'y lain nga mingon na buutan man kayo ng tawhana. Naapoy laing tao nga mingon kanang tawhana suplado man kayo na. Naasay laing mingon kanang tawhana hambugiro man kayo ng tawhana. Maayo lang na sa istorya. So, nagkadaiya lang o nandrakas lang nga katarungan nga iigo nila sa atua. Nga so wala nato sila makita, ingnon ta nila nga mao na atong kinaiya. Nga kato si Tampolano, kato si brother, mao na siya. Buutan man kay ito. Pero adto po sa laing pikas po, uy, yabagon man to. Mao na diha mga igsoon. Ang punto nato aning ato ning gisgutan, unsa kitang atong pagkakita tungod kay ang nahibaw ug nasayod sa atong pagkakita mismo kita ra jud. Ang atong mga kasilinganan, ang atong mga kaamiguhan, atong mga kahigalaan, mga nakaila nato ug wala kaila nato, ang ilaha puro sila na panagna. Tagna lang ang ilaha. Wala gid sila makatugkad ug unsa ang atong pagkakita. Tungod kay atong pagkakita, kita mismo nahibaw sa ato ang kaugalingon. Kita mismo nahibaw ug unsa tag ato ang pagkakaron. Unsa ang atong nahimo ug unsa atong nabuhat ug unsa ang mga sala nga ato ang nalapas sa ato ang langit nun nga amahan nga mao ang Dios. Dili mga igsoon, dili ta magpaapiktar. Dili ta magpaapikto anang madungog nato nga gisaway ta. Dili ta magpaapikto anang uban nga mayon ni daig nato. Kanay uban nga ni daig kay gusto pud sila nga daigon. Nay uban nga musaway din nato kay nakibaw sila. Kay bawo sila nga ang imong nabuhat mas mulapas pa sila ni gawas mong didto gitawag og kasina. Munang dili na maayo. Muna nga ato nga bantayan atong kauglingon nga dili ta magpaapikto. Bubuhatas mga butang nga ang mga butang nga atong nga pagabuhaton nga wala magkinahanglan nga daygon ta. Wala magkinahanglan nga nibuhat ta kay aron ani akong gibuhat daygon ko ni sa uban. Dili ta mag-apas ana igsoon. Dili ta mag-apas nga nibuhat ta ani mga buhata karon kay paron makita sa uban nga maayo imong nga buhat aron daygon ka. Dili ta maghimo ug maayo aron lang ang uban sab musaway nimo kay kato siya moingon dayon katonto na apa ayo-ayo man to ayo-ayo mawali pero tanawa ang binuhatan sukway. Dili mga igsoon kay kita ra man mismo nagibaw sa ato ang kaugalingon. Kita ra mismo ang nasayod sa atong unsa kita sa atong tagsatagsa kaugalingon. Tali kanato ug sa Dios nga nagbuhat nato dinhi ing kalibutana. Mao na nga ato ang paninguhaon nga nakatuman bata isip Katoliko, isip Kristyanismo, isip sumusunod ni Kristo, nakatuman ba ka sa imong pagkaikaw sa gibuhaton sa gitudlo sa atong Ginoong Dios. Dini mga igsoon ato ang paninguhaon, ato ang paningkamutan nga mapakita nato dili sa katawhan, dili sa uban, kundi ang ato ang kaugalingon nga atong gikonektar, atong gikoneksyon ngadto sa Dios nga atong gibuhat. Dili nato panumbalingon ng mudaig nato. Dili nato panumbalingon ng maingon nga maayo kay ito si Brad, maayo kay ito nga mawali. Kato si Brad, maayo lang to mawali pero wala sa buhat. Dili na to pandubalingon mga igsoon. Kay kini atong mga buhat, agi ni og pagpasalamat. Agi ni pagpasalamat nga sa tumong og tuyo sa Dios kay buhat ta dinhi sa kalibutan aron motuman ta sa iya nga gitawag og kabubuton. Kusig ingon niya, kung ikaw nahigugma kanako, tumanang akong mga sugo.
Si diligitis mi mandata mia serbati. San Juan Kapitulo 14, versikulo 15. Unsaon mo ni pagtuman mga igsoon sa mga sugo. Kung ang maong mga sugo, wala nimo buhata diya sa imuhang nga kaugalingon. Tung kay nagtan-aw man ka, nga kinahanglan nga imong buhaton kini mga buhat nga maayo, gusto nimo nga makita ngadto sa uban, gusto nimo nga matan-aw ngadto sa uban. Dili na mao mga igsoon. Bubuhata nga wala nagkinahanglan nga mapakita pa nato sa uban, wala nagkinahanglan nga atua pang mapatandi ang atong mga buhat ngadto sa lain nga naghimo og maayong mga buhat. Ang importante nga atong buhaton, ang atong pagkakaron, ang atong koneksyon ngadto sa Dios nga makapahimuota diha kaniya nga nagsudong nato karon nga diha iyatang buhat dinhi ini maong kalibutan. Mao na mga igsoon. Ato ang bantayan nga matagusan nato. Nayuban labi na karon kay hapit ng eleksyon mingon. Uy Brad, kanindot ba nimong mawali? Uy Brad, kanindot ba nimong namayo man kay nang imuhang gihimo? Suwa ka kay bao, nga katude ang gibuhat. Agi man to og paagi nga ikaw aron mudaig sab diha niya. Daghan kay mga paagi karon mga igsoon sa ato mga kaigsuonan nga mubuhat lang og maayo, ipakita ngadto sa uban aron siya daygon. Pero sa likod ato sukwahi sa kabubuton sa Dios ang iyaha nga mga nahimo. Mo nang gikinahanglan nato, matagusan nato nga gikinahanglan nga gitawag og actions speaks louder than words. Kinahanglan nato mga igsoon ang atong mga buhat mo'y ato ang pasultion, dili kay ang sulti mo'y ato ang pabuhaton. Mao na nga ato ang pangutanon, ang ato ang tagsa-tagsa kaugalingon karon. Ang atong pangutanon na matagusan nato. Kung nakahimo ba ta? Nakabuhat ba ta sa kabubuton sa Dios? Isip ikaw Kristiyanos karon igsoon nga naminaw karon. Isip ikaw Katoliko, umaski born again pa ka nga naminaw karon unsa imong nga tinuoan, nakatuman ba ka sa kabubuton sa Dios? Wala ka nagahimo o nagabuhat aron lang daygon ka sa imong isig katao. Wala ka nagabuhat aron daygon ka sa imong nga isig kaingon. Wala ka nagabuhat aron daygon ka sa imong grupo nga gipasakupan karon. Ang importante diha mga igsoon kun unsa ang atong buhaton, atong i-offer ngadto sa Ginoo, atong gibuhat nga maayo. Gibuhat nato kay para malipay og mahimuot ang Dios sa ato ang gibuhat. Dili kay gibuhat nato nga maayo aron lang nga masud-ong ug matan-aw ngadto sa uban. Aron lang matan-aw ug magsud-ong ngadto sa lain nga mga tao. Dili ka na mao igsoon. Ang importante kun unsa ang gibuhat sa ato ang Ginoong Hesukristo, ato ang sundon, ato ang buhaton. Siya man ang ato ang panig-ingnan. 1 Pedro 2:20-21, si Kristo mo ang ato ang panig-ingnan. Busa isip ikaw Katoliko, isip ikaw Kristiyanos, mabuhata sa unsa mga buhat sa ato ang Ginoong Kristo. Isip Kristiyanos. Pangutan-on nato ato ang kaugalingon. Isip ikaw Kristiyanos karon nga naminaw. Isip ikaw karon Katoliko nga naminaw or maski unsa ang imong relihiyon. Unsa may imong partisipasyon nga nahimo sa imong pagkaikaw karon nga gibuhat ka sa Dios. Unsa may imong nahimo, sigurado ka nga sa panahon nga kuhaon na ato ang hinulamang kinabuhi. Sigurado ka nga duna kay maayo nga partisipasyon sa imong pagkaikaw karon nga imo isip gibuhat ka din sa Dios. Ibaw igsoon. Matagusan nato, wala kay bao kung kanus kuha sa labaw magkagahom. Wala na kay bao ug anus kutob ang ato ang tagsa-tagsa nga gihulaman nga kinabuhi. Mo nga ato ang bantayan, ato ang hinuktukan nga makadiyot nakahimo ka kita
sa mga partisipasyon nga maayo, isip gihimo kita nga tao diniining kalibutan? Wala ba ka kita nagahimo aron lang daygon nga sa uban? Wala ba ka ta nagabuhat anang mga butang nga maayo aron lang makita ngadto sa tuwa mga kasilinganan? Pero sa likod ato sukwahi sa kawabuton sa Dios nga nagbuhat. Pangutan-on nato atong usa-usa kay tagsa-tagsa ka ugalingon mga igsoon. Pangutan-on nato ang atong tagsa-tagsa ka presensya. Ug unsa man nga atong partisipasyon nga nahimo o nabuhat isip Katoliko o isip or Kristiyanos nining kalibutana. O maski unsa nga relihiyon imong gipasakupan nga naminaw karon. Nakabuhat ka? Unsa may partisipasyon nga imuha nga nahimo? Atong pangutan-on ang tagsa nato ka kaugalingon. Hindi may mga igsoon kini ato ang kinabuhi. Dili ta mulungtad ining gitawag tog kalibutan. Matag usa nato dunhay kinutuban, matag usa nato dunhay katapusan. Walay mo gamot nato ining kalibutana. Ug kumo kay way mo gamot, dili nato pasipad-an ang ato ang gitawag og lawas atong ayon sa pagdala, dili nato abusuhan, dili nato gitawag og niyon ka nga nalipay ko ron brad kay sweldo man ako ron kinsinas man ron. So kay kinsinas ron sweldo man ako aw magsuri-suroy ko akong pahimuslan ug unsa ang gihatag nako nga grasya kay ako man ning gitrabahuan mo na nga mo inom-inom ko magsugal-sugal ko akong ilingaw-lingaw ang ako ang kaugalingon. Sa dili pa nimo nabuhaton mga igsoon, hinuktoki sa makariyot. Hinuktoki sa makadaghan. Nga kini atong kinabuhi ning kalibutana, lumalabay lamang. Kining kinabuhi nato ining kalibutana, walay mulungtad. Tungod gigipauslan na kini sa tuang labaw nga makagagahom. Sa pagbuhat mo ni ana, sigurado ka nga walay mga mata nga nagsudong nimo. Mga kaliwatan nimo, parente, anak, pagumangkon, igsoon nga nagtan-aw nimo sa imong nga gibuhat. Sigurado ka nakahatag kag maayong impluwensya ngadto nila. Sigurado ka nga modagko to mga bataa nga nakakita nimo nga naginom-inom ka, nagsayaw-sayaw ka paguman sa mga sweldo, nabalitaan ka sa imong mga igagaw, nabalitaan ka sa imong mga pagumangkon, nga bata pa, mga gagmay pa, or unsa pa din na, nabalitaan ka nga si Manong, napaguman og sweldo, nagsuri-suroy kay iyang gihadyaka, iyang sweldo. Iyang gisuri-suroy, iyang sweldo. Niadto siya buwangan, niadto diskuhan, niadto inuman, niadto diin lugar aron lang malipay-lipay niya iyang kaugalingon. Sigurado ka nga sa imong gibuhat nakahatag ka og maayo nga impluwensya ngadto sa imong nga kaparentihan ug ingon sa imong mga kasilinganan. Sigurado ka nga sa panahon ug modagko ng mga bataa o kanang mga imo mga pagumangkon, sigurado ka nga walay mosunod sa imong mga lakang tungod kay miingon man to siya. Si Yuyo mao man ni gibuhat. Si Angkol mao man ni gibuhat. So siyempre, karon kay nana mo ko'y trabaho, nana mo ko'y sweldo, pitsa 15 maron, ako aman ning gihaguan, ako ng ipaningkamutan, o ako ning idisko-disko, ako ning ilingaw-lingaw, kilipayo na ako akong gagalingon, samtang buhi pa ko ning kalibutana. Ang pangutana, igsoon, sa imuhang pagsayaw-sayaw, sa imuhang pag-ubog-hubog diha. Sigurado ka nga dili ka makasayop, dili ka makasala. Wala ka masipyat nga ako sa panahon nga makadungog kag mga sakit, nga pulong, makasakit nga istorya ngadto sa uban, labi na kauban nimo sa imnanan, sigurado ka nga dili mo tingkag ng imuhang tagkugo o kalagot. Mao na hinungdan kasagaran mga igsoon nga diya ang sinugdan sa away, diya ang sinugdan sa panaglalis tungod sa anang inom-inom, tungod anang hodyaka-odyaka, tungod anang gusto nga tagamtamo ng kalipay samtang diya pa aning kalibutana, gustong tagamtamo ug unsa kalami aniya pa ning kalibutana, puro hibaw nga igsoon kung unsa kalami ang imong tagamtaman karon, unsa ang kalipay nga nimong tagamtaman karon, mao sa na ang kapait nga imong tagamtaman pohon kun kuhaon na atong kinabuhi didto sa impierno. Di na mo kalimtan ang giingon ni
St. John Bosco nga ningon nga kaon, sayaw, hudya ka, pero ayaw lang pagpakasala. Ang pangutana, may igsoon, pwede na, wala na problema mo kaon ka, mo sayaw, hudya ka, pero ang punto diya, dili na po na maong uban. Kay mahurot na lang ang sweldo, pag uli sa pamilya, wala na kwarta. Kay nahurot na sa inom, nahurot na sa sugal, napildi sa sugal. Sa ato pa, wala mo sigo sa giingon ni St. John Bosco nga kaon, sayaw, hudya ka, pero ayaw lang pagpakasala. Sa ato pa, ang punto nga gisgutan ni St. John Bosco nga mukaon ka, pwede. Pag maglipay-lipay ka, pwede, ilipayin mo yung kagulingon. Pero dili nga malipay nga, nakahimo kag butang nga sa laod. Nga, maadto ka itong diskuhan nga tuwa dito ng mga babae nga nindot og hamis kay mga kutis nga nag-imong sa tubangan. Nga maadto ka itong diskuhan nga nagkidlap-kidlap ng suga. Kaya para malipay-lipayon imong kaugalingon. Samtang nagsudong ka sa mga babae nga nagsayaw sa mga tubangan. Naginom-ino, pugaglamian nga bino. So kana, wala diha maigo sa giingon ni St. John Bosco nga kaon, sayaw, hudya ka, pero ayaw lang pagpakasala. Kay mahitabo na, musayaw ka, pero dili imong asawa, musayaw ka, nigasto kag inom, nigasto kag kwarta, ang mahitabo, dugang nimo nga pagpakasala. Muna mga igsoon, ato ang hinuktukan. Ato ang balansiyon sa dili pa nato buhaton. Tama ka ang giingon nga, Brad, ganun mamadlong man ka. Nga namang hilabot man ka. Nga, ako aman ng kinugihan. Ako aman ng tinatrabahoan. Ako aman ng sakripisyo. Ako aman ng kamot. Tama ka, Brad. Tama ang imong gisulti. Imuha ng sakripisyo. Pero ang punto diha, sigurado ka nga sa imuhang gibuhat, ikaw ra pod ang magsakripisyo. Sigurado ka nga dili maangin ang imuhang pamilya, dili maangin ang imuhang mga anak, dili maangin imong kasilinganan, wala baka ka maghatag og daotan nga impluwensya sa imong mga silingan, imong mga kaparentihan, imong mga kaigagawan. Sigurado ka nga sila nga nagsudong nimo, dili mo buhat panahon ug sila na pod udon hapoy trabaho. Mao na mga igsoon. Makita nato ang panagbingkil sa pagpuyo. Ang lagyo sa mga managtiayon tungod lamang kay matag-usa na gibuhat nga dili maayo. Muna kinahanglan nato ato ang paningkamutan nga ug na manggali moabot nato ang sweldo, moabot manggali nato ang kwarta o ato ang gamiton sa minayo. Atong gamiton sa diniyos. Kaya ron, dili ta maigo sa ato ang gisgutan kaganina. Nga, mahukman ta ngadto sa uban. Mahukman ta sa nagsudong nato. Muna nga ato ang punto o atong point nga buhaton karon. Nga, samtang buhi pa ta nining kalibutana, magkinabuhi ta, sumala sa kabubuton sa Diyos. Kaya og sukwahi sa kabubuton sa Diyos, ang buhat nga dili maayo, tanan nga buhat nga dili maayo, mao ni ato ang timan-an mga igsoon. Muani jud na og kadautan. Na bitay giingon nga muna niyang inom, muna niyang panabako, pero muna po niyang ampo nga good health siya, maayo ko na siya glawas. Ang pangutana, ang Ginoo. Tubagon ka kana. Ang Ginoo mo tubag ka nimo si mga pagampo. Nagampo ka og good health, nagampo kag maayo kang lawas, pero muna nimong inom-inom, muna nimong tabako. Nagampo ka nga lig-on ang imong atay. Nagampo ka nga lig-on ang imong baga. Pero ikaw mismo nga nag-ampo nga maayo kag lawas, good health ka, pero ang imong binuhatan, muna nimong tabako, muna nimong inom, ikaw ra naghikog sa imong pagkaugalingon. Wala ka kuyapi. Di ba? Sumaon na mga igsoon, atong balansiyon, atong naon-naon, namang gud usahay nga makahimo ta, mabuhat nato nga
ang atong gibuhat sukwahi. Pero anang ampo-ampo nga may taglawas. Pero mismo kita mo'y nagdaot sa tong lawas. Unsaon man ato ana? Asam ta paingon ana. Muna nga ato asang hunaon. Atong balansehon. Gitagaan ta og pangunahuna sa ato ang Ginong Dios. Gitagaan ta og sakto nga pangunahuna aron makaunahuna tag unsay maayo nato nga buhaton. Dili ta mabuhat ang mga buhat nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Kay mabuhat ana unsa man paingnan. Bubuhat ta kay wala ta makit. Bubuhat ta kay wala nakita nato. Bubuhat ta kay wala nakaila nato. Hindumi igsoon. Walay mga buhat nining kalibutana nga dili mabutyag. Kay walay kahayag nga matabunan sa kangitngit. Kundili ang kangitngit matabunan gyud sa kahayag. Mao na mga igsoon. Muna kinahanglan nga ato ang hinuktokan, ato ang pamanandungas kanunay. Ug minaot ko karong Domingo nakakuha ta og pagtulunan nga unsa ang atong pagkakita. Unsa nga hinungdan nga gipadala ta Dios sa Dios ning kalibutana. Unsay tumong ug tuyo sa Dios ning kalibutana nga gibuhat ta niya. Gibuhat ta niya tungod kay gimahal ta niya, gibuhat ta niya kay aron mabuhat pud ta og maayo, wala ta buhata sa Dios aron maghimo ta og dili maayo. Una nga ato ang paninghuhaon nga dili ta mabuhat kay aron daygon ta sa uban. Dili ta mabuhat og maayo aron daygon ta sa uban, kun dili mabuhat ta og maayo aron ikahimuot sa Dios. Atong i-focus ang atong atensyon, i-focus ato atong tagsa-tagsa ka ugalingon ngadto sa Dios. Nga kini atong gihimo, kini atong pagpaningkamot tumong og tuyo og tinguha alang sa Dios. Mopalo ra na ang mga tao nga nagsudong diha nimo. Mopalo ra na ang mga tao nga nagtan-aw diha nimo. Muna nga buhaton nato ang maayo diha subay sa kabubuton sa Dios. Muna mga igsoon. Buino ni abot mga atong oras na ares pikasilinya ang atong buutan nga igsoon. Sister Ria Bitoon Arandoki diha sa Macau, China. Sister Ria, maayong gabi. Ang gabi po dira tabi ug maayong handisad sa imo din na sa tanan nga naminaw karon. Gusto lang ko sa akong mga kagalaan dira sa Pilipinas, sa among lugar, sa akong mamag papa, akong mga igsoon din sa City Darat, Calatrava, Ningos Occidental. Ug sa tanan na lang Brad per na naminaw karon sa tibok kalibutan, and God bless. Thank you. Okay, mao to si Sister Ria Bitoon Arandoki diya sa Macau, China. So salamat kayo ug maayong gabi nimo diya sister ug sa imong mga kakaubanan diya sa Macau, China. Unya ato lang pasalamatan ato mga buotan igsoon nga naminaw nato sa tibok kalibutan. Sila si Sister Jean Lidama diya sa Jeddah, si Sister Masit Ortiz, si Sister Lucia Alperes, si Brother Misio Inao, si Sister Opilia Ordinisa, ug sa Sister Krisha Cugtas, si Brad Alex Paracuelis diha sa Dammam, Saudi Arabia, ug si Sister Miplor Tibulong, ug si Sister Maria Teresa Calderon nga nagbiyo nato. Sila si Sister Jean Istumago diha sa Bahay, ug si Brad Joe Villamor diha sa Tangki Talisay nga naminaw sab nato. Si Sister Dalia Ordinisa nga nagbiyo nato, si Sister Trina Turno nga naa karon sa Qatar naminaw usab, ug si Agaw Los Nabal, ug ang waylain pod atong buotan nga igsoon si Susing Purisima naa ni sa Indonesia nga naminaw po nato. So maayong pagpaminaw nimo diha Brad Susing Purisima. Si Sister Florence Mirasol. Sa tanan-tanan na lang wa na ko ma-mention. Sa tanan day nga kuan mga Catholic faith defender nga nagsunod nato, maayong pagpaminaw ninyo mga bro.
Sila si Manong General Alvin Kitamundok, si Brother EYD, Efreniap Dilipina, si Brother Ray Bascones sa Talisay City Hall, na naminaw po nato. Sila si Brother Ayan Cabiro, Brother Wilkie Ibonis, o si Bradjun Porca, former CFD President sa Cebu Chapter. O sa ako adeng mentor, nagtudo nako din nato ni kalimtan, si Mayor Kanhi Mayor Bradsok Fernandez diya sa Talisay City. So mayong pagpaminaw ug naminaw si Mayor karon, pero busy man pero at least nga gimension ti ka, napasalamat ko nimo nga kini ako mga nagatunan gumikan po diha nimo ug ingon na sab si Brother Engineer Ramon Kitamundok sa mga panahon panako sa pagpraktikom sa diha sa University of San Jose Recoletos sa Catholic Faith Defender. So mayong pagpaminaw sa tanan mga Catholic Faith Defender sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Nya napopo sa mga oras, napopo sa mga tuong takna, may na lang ako ang pasalamatan dahil ang ato ang butan nga igsoon ang tag-iya ning tingog sa Sugbo ang nagunang internet radio sa tibuok kalibutan nga mao si Chip Bobby Casila kauban sa iyang kapikas nga mao si Ma'am Archel kauban sa mga anak ug sa tibuok niyang pamilya. Kini na lang inyong ubos nga lagad sunod Domingo na sa buhon. Samang takna ug samang higayon. Alas City hangtod sa alas City imidya sa gabi. Brother Brihido Inaw Ordinisa moingon, daygon taang Dios. Kini nagsigya sa Dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa lain-laing suot sa kalibutan. Kini ang